Hi, good morning. Padung mi karon sa balay ni Elizabeth Veloso. Og di ami nagsakay og tricycle ikan sa among Zumba. First time na mo dito mulag with Mama Ivy. Oh, sorry kayo to Ivy and Mirna kay kining wala to nakapunti kay nang lakaw dayon mo dayon. Kalit-kalit ra ba? Oh, unplanned ni siya, unplanned. Nya. Dong may link sa Elizabeth Veloso. Natay dala diri nga sa Pacific. Nasa Dugay na sa kakao bilog ang saging. Mga bulan no. Mga bulan na kakao bilog ang saging. Lami di mo na ni kaning kalabangan di ba ya? Marisag bulan. Okay, ginamos dito day. Nakabalik yung ginamos. Buwad ra. Okay ra na kayo. Okay, Ginoo nagkabilat-bilat ng ani. Nagkarihirap-hirap sa kalisod. Okay. Saging mo diha sa Pacific. Okay, abot na taas sa Summerville de kaday. Ari lang ka para maka-picture ta sa Sige, sige. Okay. Nanami sa mansion. Awa pa di ay. Awa pa. Tara, hi! Maria P. Shout out to Maria P. Limpangog. Hi! And Mirna Suma Vlog. Og shout out sa mga wala ni Ari. Wala ni Ari. Oh, diba? Diha ba? Nanami diri sa Summerville subdivision. Naka-front ka man to, oy, baliktad. Sige, mag-picture sa daw mi. Unplanned. Ingon karon sila, oy. Okay, nanami diri sa sulod la nice kayo intro day. Oh. Da beauty is real. Recipe ta day. Kimingaw di hag saging. Di ara, saging is life. Uy, dugay-dugay na ko kakao na ni mga duha na ka. Ay. Bulan na. Bulan na. Mingaw na sa ko anig saging. Nade diri mama ni Elizabeth nagalantaw sa akong video. Magkawig gyud sila. Mag-ina gid mo no? Gina. Si anak gid mo siya. Alay. Agay Ginoo ko. Saging. Sagitra na mo ni naog kay Kanindot na view ang intro diha dayo day. So, mo to mga bay kay wa man na dayon kayo ang atong Zumba murag kadyut ra. So, mag-hiking lang ta diri sa Summerville. Natay saging gilukdo. Diba exercise sa mga liog. Unya save pud sa silupin. Diba save the earth. Save the earth man. Unara ang Summerville, nice kaayo og view. Diba? Ala, bisag na inangagi mga motor, selfie pa more. Ay mga bay, naanami sa mansion ni Elizabeth Veloso. Yeah. Di ara. Okay ra na, sanay na taan ang mama. Ano na ako, wala dyan kayo problema. Naanami, hala, naanay tindahan, cute yung tindahan ni Elizabeth Veloso. Yeah. No smoking, pero nasa ibaligyan sigarilyo. Good morning, tatay. Inday Kabgab here. Oh, yes, good morning. Wala ni sa plano ako paglaag. Para si tatay. Nasa sa iyang department store. Payag nga Bulawan. Payag nga Bulawan kay tibuok ang pamilya. Alam mo, tigulang di ko sa video. Di man layo ra man katiguang Di ang kwan siguro ako mga pinulungan man good is lalom kaayo Bisaya kaayong dako ana. So nara ang mini store ni Elizabeth Veloso. Di ba? Cute kayo but very very say tawag na day. Kanang unsay tawag na mamayrin kanang arrange bitaw kayo. Arrange.
Singan. Ah, yes, very cute but very organized. Diba? Nasa sila yung mga ice cream diri. Ano ay, masa naman ko sa ka nga to. Daw ka man na diya ay. Ah, huwag gutan ay. Ala, unsa man to akong nalabay. Kailangan ko saging wa ko kadungo. Ala, Ginoo ko, nanay nalabay tabang mananabang. Ato na lungagon na tong saging. Makilungag sa tuslingan ron. Ning Ria Laika Veloso, ala itago to nag-CR. Dili gamay. Ngati. Gilaay kag matag buntag. Ang bisita kay Ritsus Kusina. Klaro kay gigutom no. Wala bitaw oy. Nangaon migbingka man. Sabi da pitch bit. Okay, nangugas pag kaldero. Malungag dagsaging. Kita na mong kuan diri, mong kusina. Naunsa? Ibong ko nga nung wala siya ni buwa. Oh. Unsa man na? San bali. Cooking oil. Unsa man imong gisabon di ay? Mao na Cooking oil. Abi ni mog joy. Mura joy nga hilo. Agoy. Luto na atong saging. Lami na. Oh. Alas 4 kanimata, sayo pa day kanimata. niya kani ni piyong ako balik sige. Ay, maoron. Sige alarm. Na mao na. Sus. Kana man naginot. Piyong ugam. Ginot hala ibong ko. Lo, lasing ko na patay. Sus. Bigyan ako di na kalang kamadto. Nindot mo ka exercise. Bitaw nindot gani ingon bitaw ko nak Nya, di ara. na-adjoy ko na. Ay, natay stream. Kakao na sa glawas diri sa Pinas. Kaya dumo sige lang ko kag-uho dito. Gisabuan. Nam. Pabay kay kanang wala Unya. ka kuway nga gisabuan ang shrimp. Unya, naatay lato. Lami, manggod na. Mura siya ko. Sabuan. Nya, naatay lato na napakadaming benefits. Health benefits. Sabit ka din. Natay sa usawan nga malupit nga sukang Bisaya. Ligutong kali na dai Ria. Dai. Ngaon na ta. Anak kay naman yung mama o papa. Anak dai, di lang ka makita Mama Irene sa kong vlog. Story lang diya ha. Sige. Alam, Sa kuya ko. naon sa mananapli naman sa biglain. Giyahak na ni. Ay, Ano man? okay man. Nasa ubos ang let ang kuan. Okay ra Batunga na. na itong lamisa dai. Bira dai. Pwede ra sige. Iba, biraga mo. Ano para makita sa Erin? Di man. Oo. Nakas daple? Hindi ka Okay ra diba? man kay mana ra man ko. Huwag kay lamisa. Si Ate Erin, wala na ko Wa lamisa. ko hiling kuranan. Ana. Okay ka. Hi guys, good Kuan lang ko morning. ka na usingan ani ka nang ina. Mama Hauta with Inday Kabkab and Ate Irene Vlog. Unsa man ka nang magtagsa usawan. Buntag, Dai, mama ka ninyo. Itagsa lang ato suka dai. Nang laag ni. Nang laag ni si Itang tulo mag lips to lips. Imuha ning barko-barko. Ay, wow. Nami sa ilahang ilasagat. Barko-barko. Ako ka intro. Ay, hello, oy. Hilos ako Mama Irene kay. Sige. Kasi kayo nga wako na nagada. Ay, mga unta na. Natay si Veloso. Oh, di ara ang lato. Wala si Inday. Sponsored by Ate Irene Vlogs. Ami lato. Ang saging. Oh, Cute kaya ang lamisa. ang shrimp. Ang shrimp nga Balat cute ang lamisa basta puno og pagkaon. Narang suka. Anda barato lang lato diri kay 20 pesos Asa ka only. nagsuka te dinha or dire? diri Ah, kay dira. itusod ra man Asa di kag suka. Dito, share ako. Dara oh. Di man to niya mahut. Daghan gani suka. Natay ni sa kauban ng bahay. Lamig dai yan no? Pero Lamig man basta, ikuan. Gusto mabug asin mo aw tabang. abangan pa ka Basta Ay la. Istot ko sa kakilo naman ang hawad. Mao lagi na. Mao na ron. Kuan kay siya bit pure gid nakapalit mong bugos ang silingan day aw dili silingan lang sa bangkal ba Ihag dagana na kung hawad asin. No, sa isa kakilo. isagol sana dire. ang suka Ay ako mong gikuan sige okay lang. Ano nang gituluan? ang suka ba kay naabot na sa Ito kabuan na, wala man jud brotherhood. aslo Ah. Iyan ako nang gituluan ni kunin to na brotherhood. wala jud na aslo sa lang kabuan buol di ni maka Sinagulang to. O niya, ako pong isuso ang shrimp sa suka. Oh my God. Tumahaw is real. Sumba is kaliwali. Kaliwali ka nang ipadaplin ang sumba. Okay, mga kanta. naon tani Hindi, nang laag-laag bitiri. Wala unplanned yung laaga.
Murag gini akong ikadalit. Kira wa di problema. May saging oh. Laway kay mo. Nilami naman dahil gahapon, di ko lamian sa suka. Basta yun na suka. Bag-o Pila pa ka man adlaw sa ana. Makuha na siya mga Nakuha lang ko daan. lamig na. Hala, okay Yung mo. ka nga. Daghan Wait, na oy. yung mama, wait, oy. Kasaro ni mama. Ingon ko ba di mo kaon daghan lagi ko. Hanapam dahil. Yung papa. Pali Lami pa. man di ay. Ang lato. Lami bitaw ni siya sa suka. Lami. Na haging ay. Sumo. Ano sabi yung tarungan niya? Wow, sa makabuk. Ay, dahil. Aday, Ria. Lami ba yung sabawan eh? Oo. Ay, kibot. Nilusot man ang sabaw. Ang shower man. Kasagaran may magluto ka dili sa buwan. O, bitaw. Pero, bumian ko ng sabaw. Hindi nag-init pa ni. Ang bagudyong luto ba? Kami kamunggayan, day. Kung may suway ka mo yan. Hindi mo tama bati. Uy, ang lato kay ganang di ba na siya isagol dito sa suka ka ng hiyos. Ay. Tama ba? Sago lang mo mo ah. Hiyos. Mao da ito. Kung yan ang lami. Inigsagol ni, o inig-ana ni mo to sa dito pag kaon. Mo di kita ko sa YouTube nga. Nilain. Katubong si Mirna. Mirna ba to? Kapag kabuk na pa. Aw, sa para hugas. O yan niya, hugas niya. Kabo. Ano nga? Yaman sa suka. Ang Uman bakang kaon. tanan mo daan. Ngana, mga ipo. Nasa kabuk, suso niya sa kabuk. Ito, uy, kadua din na isaw-saw ng lato. Isaw-saw sa kabuk, isaw-saw sa suka. Yan din gihugasan. Hugas sa kabo niya dayon. Shout out, may nasa ma-vlog. Shout out sa kabuk. Kung saan yung ice cream din ka na, Creamline. hindi ba ka na, saan ang pag-abila na, Tagaan ni kag number. mahatag sila freezer. Hatag sila prison. Sige day. Kaya mo dahan yung itag ice cream dito. Nindot Wala na din na ang hugas dito. Wala. Wala man dito, ibaligya niya. Ha? Sila dito na yun ba? Ibaligya ba yun? Nindot na nga ice cream kay. Dili kayo po ano. Nama sa ice cream ba? Ah, yeah. Ano day? Dahan mo Ano itag day? ice cream na. Dili ka daya. Gamay yung plato. Tatay, lami man na. Live dito. Lami man ang lato ko yun. Maka-rice, muntaan eh. Kuwadaan ang Maka-rice, mo dito Wala ani. yung mama. Basta di mabilang lato. Kira, uy, pirme mga gulo na. Naaraw doon lang mga yung merkado. Lato kay dili. Maglakaw-lakaw man sila mapunta ka to ubos. Kung na'y paliton. Oo, bitaw. So, para da exercise. Mo di naabot siya dito. Kung wala rin paliton, ari rasod. Ah. Lakaw-lakaw. Na mo yung wifi dito day. Naan. Dito. Yun dito. 4 sa tibayan mo. Pareho rin eh. 4 ng tanin day. Isa ba? Ano sa 4? Ah, Ah, wala wala ba? ba yan? Mo na ilang kuan. 13 disconnection na ila. Pero Tumaya. advance ka ka, mag-anam og kapaspas yung kuan. Ah, advance mo bayad? Ah, advance na to. Mag-anam og Ang kapaspas. kat ko di ba pag pandemic no. Hinay kay ka army hinay pa. Ngka. Kabayad naman ko hinay man ni. Basta advance ka kay maadan og 5 Mbps. Ah, oo, di ay nindot. Ay na, may kinag-ingong ka dahil. Kaya hindi ka kaabot og sa 30. Ah, Alam mo, ang laptop do. ayo pa ang pwede ay try ka dai. Sweldo ni YouTube, YouTube ni bayad. Yeah. Ayo pa limutan ni dun ko. Magpapalit na ko ni didong ko laptop. Lami. Kami man. Sa una bitaw di ko ganahan kay murag mga pisat sa Di kubang. man siya ganahan ko, ano Matuto. siya di ko di kay ko Sa ganahan. Manila to, ay mura makuto. Ay, nasa Imbes baba. bitaw daghano na ko palit ni. Isa-isa. Ayaw lagi mo ayun kana sakto na. Di mo kay ko ganahan. Lami, hindi eh. Daghan di- Lami, ito silingan ka mukhaon. Lami ko sa silingan ka mukhaon. Nga naman, Di dami. naamag kay kadungan. Lagi. Maga. Magana yung mukhaon. Magkajud. Nawa ang exercise sa sumba.
Di, pero gamay na tutok kung rice. Sabi Hindi ko, kayo man kay pang-rice. siya, dili man kay siya ka ng hago. Kaya Dito. kay mama papa na din. Matuwa ka rin dahil. Hindi. Tuwag din na siya. Kagsarap. Ano, pwede na siya mag-diet daw. Ikaw di ka. Kung sa may mga buhat na kayo online. Kanila, ako may magbantay ang tindahan nila na ako. Wala Na to sila? ako na i-vlog. Sila Sila as- may mag-relax. Ikaw. Sa una, Dapat mo kaya. Ako mama ako di relax na. nag-in global pa ko kay business. Asan yung province dahil? Balambad. Natin mo ba ito? Naguba na. Year 2000 may diri Lapu-Lapu. Unya dahil, naalam Ano mo ba yun, yung eh? dito. Naa. 20 years na mo rin dahil. Oh. Ah? Wala, kuwan pa dahil ka. Bata pa dahil ka din. Di pa ka dito. Third year high school. Nga diri na bahon ba ba? Nakuha lang si Pierre sa una te. Ah, dito yung mo papa? Pero dili siya regular contractor. Saan mo pa? Kalami na dahil sa lato. My goodness. Kami kayo. Nabitin na siya sa lato. Ganun na si balibad sa lato. Ini exactor sa dito. Pagkaasan sa kumlang. Rice pa ka? O ka Hindi na ba rice, saging? Hindi na ko, saging ko. Ikaw, rice ka? Ako. Nagparabay na kang rice. Saging na ako. Diet sila. Pero mag-rice pa ko. Hindi naman po nagsaging. Hindi na makakausag. Thanks God. Sa pamahaw. Ano yung ba yung magkaon, no? Puro nga yan. Akong gi pinauga bitaw dahil, pina-crispy. Para makit-kit na dayon sig apil. Bito ako na inom nga. Kana na lagi kaon nga na hindi kab-kab. Kanang crispy yun. Uy, Murag ang adobohon. tagiyagod sa siraw. Paado na mo bit. Siya. Iya gidong isuyan. Kaog ulo. Kay, Ibog daw kayo siya. naibog man siya nga si Inday nagkaon na Ay, tinidor dahil. Pero ito daw iyang luha. Yung ani dahil feeling kaog ulo. Asa to? Kasi niya na may experience iya. Ako ang gibati iba. Shout out day diha sa tag-iya sa Sirao Garden. Ano Si yung Ma. tinidor ay? Si Ma. Usara to ang tinidor. Lenchua. Ma'am Lynn Chua. Thank you kayo. Ako ko ka-edit. Katong Sirao na to. Di pang take out man ko damong buwan. Tinidor? Tinidor. Ani na lang, ani. Pastilan. Di pang take out. Ani na lang, day. Ngayon okasyon Okay ba ra na. manawa man itong kutsara Wala tinidor. mga apil. Uy, ang ako din. Nagay kong dagi ka squid. Nawa, no? Wala kay kutsara. Among kutsara, tulo na lang kabo. Di pang take out. Ano na mama na ni saging? Alin mo pa, init Wala, pa. magawi. Diyan mo day sa bit. Today sabi. Ako kapag asa ko naliwat kay tanaw Mama ko ni papa. Pag di man tapos na, tanaw ko na kong mama, samot naman. Samot, di jung pa rin. Pero ang gid ka sa iyong papa. Ang git ko kong papa. Kaon. Kira, kaya beliau lang mo diha kay kami. Kuya, wag ka nabili sa lato. Kay nga ano, daghan yung tanak ko siya. Di ba Lami daw man siya day. daghan? Lami. Sige lang ay nakaon sa mi gapon. Igura daw siya. Wala kingon nga. Siya nga, sakto na ma-airin. Ang among dang balon sakto ra pud namo. Okay ra hoy. Kada kana na sa. Pwede ra magigoy balon. Oh, nabi pa lang dinala nung kakao din. Ako ala ko ng ice cream day. Oh. Dati ka number sa agent. Sige, diri Si na. Ayon ng bana. Ah, siya ayon sige. Oy, pwede na mo kaon. Ano hindi pwede kanina ra sa panawag na putol na mo gatsaleo. Pwede na. Naputol na ugat sa liog, tinawag. Si daddy tagai. Uy, kunya, nagkuhan kabit ng ang nani nag-permit ka sa inyong kuhan. Tindahan? Barangay ra. Ay, okay kayo. May barato na ng barangay. Ito, Okay na dahil barangay permit dire. Balay raman. Dito kaya ka ingitira dito. Dito kay balay mo sa nimo. Ano kaya ka ingitira gianan mo. Hindi, ang lapu-lapu, masabot street to. Mayroon. ka. Live. Ah, oo. Awa naman Hindi, ko. live. Dala, din na yung edito. Kano na? Wala ba na Ano edit? ka? Ayaw na mo pwede ta. Kuya ko, bili lang ka. Hindi. Ano mo sila normal lang na maingit ako gay, maingit gani ko. Pero mo ana akong inspirasyon ang ako pagaingit. Uy, ni anak man. Maningkamot sad ko nga
makuan sad ka na kung sa iyang naabot, makuha sad nato. Yes. Ang inggit is positive and negative. Ang katong negative dili siya muuyon nga ni asinso ka gusto niya iduot pa sa lako. Ang usa ka inggit is positive. Kanang maningkamot ka sa imong kaugalingon mo na siya. Mo ni inspiration. Yes, imong inspirasyon ang inggit. Dili itanom sa utok, ipalusot sa mata, butang pagid sa dughan. Akong iutot. Kapoy ka na batasan di na gid na. Way tambal ana. Cancerous na na. Wa pay doktor ana nga sakit. Kanang inggit. Yes. Normal ra na siya. Naam jud times, di jud malipen tao ra gud ta. Yeah, we're human and that's normal. Normal lang ang feeling ng mga ingon ana. So okay ra. Nya dayon okay ra kung Ay, kibot. nato. Dala na ng plato. Mo kawa na mampo. Ingon na tayo ba do na puno ayaw na tayo. Di ko ra mo tilawan na. Gamay rice, nya lato, nya shrimp, dako bok saging. Thanks God. Okay na kayo. Nalagi sa ikuang. Usa nga ni. Nalagom. Asa long agra na. Oh, Yung agra na. nasa baba sa panit ra man na inari bitar kareo. Una siya na init ba? Ay kung maghilaw pa ni day. Ilaw ni te. Wala eh. Wala lagi. Oo, murag ilaw ang Dublin. Dapat ilaw man ang nainani. Mas naluto pa Ang kana mo ni luto. Inari bitaw daw. Ilaw. Ilaw sa Ilaw di ay. Katong na ay ama. Pero Ma, kuan, ang ilaw noon ni ma. yan naman na noon. Ang ibabaw naluto, naahat ang ilaw. Dili siya pwede ka ng lungagon pa ilawom dahil pa steam na siya. Ay, oo. Kung naluto man siya sa steam, kaya babaw gud siya. O gamay ray mo Kaya tubig maog dali. yun niya ang nagtugkad sa kaldero. Ano man na? May ibong kung ano yung nani kulo. Di, basig na dikit na sa kilid. Sa ba na dikit sa Dapat kilid. una siya ang maluto. Kay ilaw mo bin ay unang maluto. Katoy nato, may luto ay. Ah, okay ra may matira. Okay na, yung Matira kilaw. mo gani. Uy, mas Ilaw mo mas gani. ang baya daw. Tambal ang kilaw. ano ang ilaw. Oo, bilang. Pandayet. Taas pa dyan potassium. Kanang kardaba pag yun nga. Inani di ba bin kilaw. Nakakamit. Basta naabit ako kardaba buntag kilaw. Hala na day mo yung mingming. Si Pisoy. Tisoy? Hala kay tisoy magit sa taas kay ilong. Nindutan ni Wala, no. Uy. Taas Dali, kay dali, ilong. pakita diri din. Pakita diri si Mingming, na taas kay ilong. Wala yung Ah, tisoy. sige, awayan niya si Ay, Pipi. dagan. Ano naman na siya, iris man iringa. Erehis. Oy, mahadlo. Oh, wala na ko ano, kasabot siya. Mangila po di ang iring, no? Gayat, labon di Mangila. na. Kaya mong iro. Sus, basta na itaw, gara siya. Nang sige siya ka ng duol. Sa atin mo kan marsud na lipen na labis kita. Pero bright kayo day ba? Mm. Kita niya day nga, ng lipstick ko. Magsige lagi nagsunod na ako. Kay kabaw siyang biyaan. Magsige lagi yung kana ba? Magsige mo, lagi iti mailahan, ganun, malipstick ka. Malipstick ko niya, magmask. Di, mula ka ko, di ko magsuot na agmas. Oo niya, akong sinilas siya. Nakabaon sa dahil siya nga magmas na raw. Anaan ko na ko. Oo, itay mas, ani. Niya, sikisi sa siya niya, akong sinilas siya, idagan. Yo, kuyog di ay, kuyog. Kan mo Kuyo. kayo, maana lagi, magtaas lagi siya ang Nag-iro kamot. sa dyan kong amiga. Nga na Kuha na siya. naanad na ba? Makuha. Kanang, sakita na siya, mag-ilis na ganit ko. Suot ako lang siya. Sige na, Paminaw niya. Lakaw man eh. Na, sige na yung sunod. Biyaan ko, ano Basta siya? magmas na yung ko na. Sige na yung nagka-cute. Nga dayon, suot ako chinilas, idagan ako chinilas. Usay di dadon din mo. Oh, daduna lang gud na ako. Gidaan niya sa balay, cute kayo. Salingan mo. Maldito lang. Nagdole niyo ang balay. Di, ang akong gabangan, ilaha. Oh, layo na. Ah, Itong kasi gabangan. usa ra mo og kwan. Di, nasa Dika. Naman ko sa Dika. bangkal. Bangkal. Yan siya nasa iba. Unsa na, Dika 2 na diha. Ikat ko. Dika 2 bangkal. Kato ka na donong pito dai Ang bakal. tuyatan gabi, Dika 4. Fourth din man. Tulo ka order. Kasi ubanin mo, oh, ikaw na hatod doon. Di, hindi lang ko. Kasi Binji sa Saa. Saa ka ng atbang sa Cebuana. Sa Saa. Ba na yung Cebuana? Oh, Hindi na. Atbang daw siya. Sugan ako eh. na, ini human mo
Sumba di ay di kaon dayon ka kay naa na ba imong mama na. Oo, Uy, nindot kay na akong mama na. Nga luto eh. Mo na siya iyang nakuha ni mama. Yeah. Kay Nindot kay kay David mama. man. Oo. Ah, di pwede. Iyang nandun sa ma. Kuhaon ta ka ma diri. Kamong daw papa diri ni. Papag mauli ikaw diri ka diri. Oh. Ano kay naabdan mo pa din eh. Ako lang wasad sila na ana rin ka nang magpuyo. Di, maanad bu. Di maanad po sa kuan syudad. Oo, gani magpuyo. Magpangita jud og yuta. Di. Ay pero kung adto dito na kasi imong balay dai. Oo, ay, dito ganahan. na. Okay ra dai mo ay mabilin sa imong balay ni ikaw ana. Yan nasa sila kalingawan. Sama na mo ba nga maninda? Siya dito. Oo, naay ka ng kuan, naay yuta. Ako sang tindahanan dito ba? Di ba mo mabaya dito hantud di mo mutinda. Ikaw gud mo imo kong pawaw. Sige mo sige. Mas ano man ka, mas ano ka maninda mairi kay kanang ikaw na lang po'y paninda niya. Nya na lang yun dahil kung nasa rin kay. Oh. At tulang sa balay kay kanang Pwede naman sa kuninda ka dito ba? di kay si Shilo mangud kailangan kanang labi pa mo. Iskinan lang to. Magtrabaho aw magklase sila. Kailangan na adyo kay ikuan yung pagkain. Graduate na siya, ti or ni proceed siya ko. Proceed mo dito siya. Di man ka na. Kuha. Di, iskinan man to nimo ang gate. Pero sa kong gimo ba sa kuan? Aw niya di man siya di man siya mo pista na ibo. Di ba diha sa dika nimo ba? Aw di sa lika. Oo. Di kayo. Pwede ba? Ano mo siya niya iskrinan nimo ang mga para diway na kasulod na. Buotan. Oh, ito na ikuan. Oy sige magbabay na tabila naman na ka oras. Nagkilag ka doon ko diri. Pero nakauras. Sige na tong chika, ikay bye-bye na mama ini kay wa man ka nakita. Diha Sige, ka sa last one. bye. Unya dayon. Bira, bira. Oh, paano na ko akong kanang Oh, sige magbabay na. Ari Thank you sila for sa among watching. payag nga kuan. Ato ka siya. Way hinlo. Ikay may ato bag. Ikaw may mag-bye-bye. Ikaw Sige mag-outro. ba? Sige, bye. Muli na meron human na mi kaon busog na kay mi. Wala ra sila ni react oh. Sige, sige, deha.